Mga lahi-lahi nga batasan sa Bisaya. Good morning, guys! Unsa kay nakagud sa morning? Uy, guys, mana mo sa assignment? Ikaw man naka, pakopi-kopi, dali na. Nabuang mo, gay nangutana ta. Advanced mindset ba? Day, pahulam ako ballpen, B. Tara, day, o, imuha na lang po na, day, mo gihapon. Imura man ng limtan-limtan, di gihapon na ni mo mauli. Day, pwede mang ma'am sa imong tumbler. Nahabilin man gud akong tumbler. Ako rang hulugan og tubig. Ako ray uli, ikaw man ako. Pwede ra. Tumbler sa usa, tumbler sa tanan. Yate mga klasmita. Natapulan. Palimot-limot na yun. Bisag. Ni, di pwede yun. Pwede ra, day. Tara, day, o. Bilhin niya akong tubig, ha. Hinumoy ka na si Ma'am Diri. Padungan na nasa portana. Hilom lagi mo, uy. Morning, student. Lead a prayer, Tikay. Okay, ma'am. Sik di sana naman. Chuk, ay luwan ka. Kailan ka ni kuan na magdus daw. Shhh. Gani ka na stepping ato sa tong sikat nga TikTok karon. O katong nai ana ba? Ay, katong nai mo ana ba? Nga lente kasaba po dani nila. Guys, panghilom na mo, guys, B. Pati dyan sa baa ay. Di dyan ta magsugod na ni klase nun. Si mama, gikas pa na lang hinuwak. Ano sa ta magsugod og prayer dali ay. Shhh. Anong saba man? Yagaw kayo mga yagaw kaayo. Okay, guys, let us put ourselves into the... Uy, nagisipang gitik. Hilom na ba? Ma'am, magsugod na ng tagklase, ma'am. Oy, kay mga gahi maniguwak mga klase. Okay, student. Before mo manguli, make sure nga malimpyuhan ninyo ang classroom, okay? Ma'am, yes ma'am, don't worry, manglimpyo mi ma'am. Nanasad niya tong leader, pasalig-salig na sad. Bantay, bitog di mo kapang ha? Uy, mga classmate, magdungan ta nyo panlimpyo ha, walay maguna-unag-uli ha. Kita tanan, magdungan ta. Oh, asa na tong leader nga nagpasalig-salig ganihag isa ni ma'am? Asa naman? Uy, day, na nakita na ko to na sa gate. Hapit na naabot ito sa gate, day. Guna-una na guli, day. Inte. Pasip-sip, yung kaya na siya, pabibo, kaya na siya na si ma'am, uy. Gara sa dakulaw rabang mata, dakulang ilong.